Hiniusang gisaulog sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ug sa syudad sa Sugbo ang sinulog karong tuiga. Si Gobernador Juan Garcia mitambong sa Santos nga misa agig pagbukas sa maong kalihukan ug sama sa naandan na mihalad usab og sayaw alang sa balaang bata. Ania si John Fredson Granada alang sa detalye. Miduyog si Gobernador Gwen Garcia kang Cebu City Mayor Michael Rama sa formal nga pagbukas sa sinulog virtual presentation og telethon ni adtong Domingo, Enero 16. Ang kalihukan gisugdan pinaagi sa usa ka Santos nga misa pinanguluhan ni Monsignor Boy Alisna didto sa Plaza Independencia. Human sa misa, adunay hamubo nga programa ug sa iyang pagpamulong si Gobernador Garcia niingon nga dili lang ang hagit sa COVID-19 ang hinungdan sa pag-antos sa mga Sugbuanon, kundi lakip na ang kadaot nga dala sa mabangis nga pagkuso-kuso sa bagyong Odette, diin ubay-ubay nga panimalay ang naguba ug mga trabaho ug negosyo ang naundang. Apan masaligon si Garcia nga mobarog ug mobangon pag-usab ang mga Sugbuanon ug mabuntog kining tanang kalisdanan. I join Mayor Mike Rama, Vice Mayor Dondon Hontiveros, the officials of the City Government of Cebu, in giving homage to our dear Santo Niño, in celebrating what we have in spite of all the challenges that we had faced. Giangkon gyapon nato ang labing bilinhon sa tanan, ang atong kinabuhi. So let this be a celebration of life in thanksgiving for the protection that Señor Santo Niño has given each and every one of us all through these challenging times. Pagkadaghan na nagiagian ta, mga pagsulay o kasakitan pa, kay ligdong taman o may baruganan, gipasing tunggan mo pagkasugboanon ta. Barog Subo, dasig Subo, pit Senyor! Sa nasayran, nakahukom ang kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo nga kansilahon ang mga physical activities karong tuiga tungod sa hulga sa bag-ong variant sa COVID. Apan gipadayon sa gobernador ang iyang tinuig nga sayaw, isip personal nga halad ug gani, ang gobernador ang nagbukas sa virtual presentation og telethon sa Sinulog 2022. Matod ni Mayor Rama nga ang sinulog gisaulog dili lang sa syudad sa Sugbo, kundi sa tibuok isla lakip na sa probinsya sa Sugbo. Salamat, province of Cebu, led by the indefatigable, steadfast, firm, and I call her the Iron Lady, Governor, match of performance, record, and metric of achievement. And I am very proud that she happens to be my younger sister. My sister, Governor Gwen Garcia, mga kaigsunan. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.